Pre, kabidyo ka ba? Wadyo ka kabadlong mo mangod. Si Clayty? Ngano daya ko mangod? Ngano mo man lang gitugutan nga mag-date sila Mr. Lim? Wala na ako nagitugutan. Wala ko kabalo nganong nitakas na siya. Na pre, ayaw dyan palabot pre nga maalasan kasi mo mangod. Kay ngano man? Unyag mabuntisan to. Basta pre akong tambak siya mo pre kay... Oh, tanawa oh. Si Clayty oh, nagilak na. Unsa na po rin pataan eh? Soy, Clayty, naunsa man ka? Paminaw dyan ako na ba? Nagilak na kay buntis na na. Na! Kung tinuod magani na, pre, di doon na pwede. Oh, tanawa, tanawa. Nagilam-hilam na si Antian. Buros man siguro ni pataan eh. Kuya! Oh, tawag ka pre. Naunsa naman po ka, Clayty? Pre, paminaw ako na pre, si Mr. Lim sa danana. Yun sa ka man ni Mr. Lim. Umay sa si Mr. Lemania! Ah, ipaglaban pa niya pre. Dili na pwede nga ipagtanggol nimo ang nagpasakit sa imuha. Paminaw si imong kuya, Clayty. Dapat maminaw ka kay ako imong kuya. Luta ko, pre, dali. Eh, relax lang pre, si kahibla diha ah. Dili, magod pre, kay makasapot ba? Makasapot o makamaot? Ate kayo pre. Pre, ako yung kabalakan dyan pre ba? Igsoon dyan mo ni Clyde? Kaya mo raglayo, am dyan kayo. Gwapa kayo siya. Niya ikaw. Asa makikan pre? Ayaw, si pungutaan na ba kay makasapot. Taas mo kayo nga istorya, good pre. Istorya daw pre. Nga ampun ko. Ha? Isa ba yun? Maura to. Ana ra kadali. Ka pre, abdi pa na ako sa kataas ng istorya. Unya, unsaon mo karong Clayty? Nga buros naman jud ka. Kisa ba gaingon niya nga buros ko? Sige mo pagilak-hilak nga gagunit kasi mong tiyan, good. Di ko buros ya! Suslight, mga atik payo ka, to ka na lang god. Uwak ko ng ilad! Iman ini Clayty. Bahalag di ka mutugaan sa tinuod basta kayang importante nga dili jud ko mohawa sa imong tapad. Mauna sakto nga kuya. Oh, salamat ka, Gia, ha? Ayaw ko biyai. Ayo. Pre, kolektor. Kisa man na! Ya? Na, nawala man lagi sa jagalit! Ayo! Tao! Te, mayong hapon. Kailan ka ni Mr. Lem, te? Ano, this is Mr. Lem, si Boyet o si Ampats Jr.? Na, huwag mo ko kailangan dungoy. Nah, kuan, manggunti ka ng importante kayo, te, ba? Kay ako kayo silang utang sa kuha, te. Matag isa nila, good, tag 50,000. Basin, kailan ka nila, te, ba? Na, wala dyan ko kailangan dungoy. Wala, diri man ko na sila tigtambayan, good, te. Wala ko kailan nila? Wala dyan ko kailangan dong. Ay, sayang nga, pudahan ni, te. Basin nakaila ka ni Ampas Jr. Tama dong. Kailan na ka? Oo, nakaila ko sa Si Boyet. Te, kailan na ka, te? katuod ko sa ilahan. Si Ampats. Asa karon si Ampats, te? Ana si Ampats dong, na anak sa may manggahan magtago-tago. Na, kanang mangganda sa unahan. Si Boyet. Dito na likod sa stage dong. Salamat kay te. Nara diya, te. Oh, nada ato ah. Sige, te. Paningkamutan ako masingil, te. Nakay bonus ato. Ha? Pahagit sa iyo, di Mr. Lemo. Sige, te. Bye-bye. Asa naman po sila kuya? Uy! Grabe na kami ka dali bibigiling nga kanina ako nakita sa imo nga ba? Sama! Ikaw na pinalibang na siya dito? Dako kayong tubig, bako kayo, ako na pinaka-flash! Pakaulo ko may bang! Sorry. Tara, ato na lang kwarto tagay. Dito na lang nato ni bangagan kay para hindi na ka magkatubol-tubol. Tara.